Yes, amen. Pagkahalangdod gayod sa atong buhi nga Dios mga kaigsunan ug kahigalaan. Maayong buntag kaninyo nga nagalantaw kanato kayon via Facebook Live ug nagapaminaw kanato via radio mga kaigsunan. Ang pulong sa Dios nagaingon sa Salmo 86 versikulo 9 hangtod sa 10. Ang tanang nasod nga imong gihimo musimba kanimo ug daygon kanila o Ginoo. Kay ikaw gamhanan ug katingalahan ang imong mga buhat, ikaw lang ang Dios. Mga kaigsuunan, giawa kita nini nga takna sa pulong sa Ginoo nga ipadayag ngadto diha kaniyang atong mga pagdayig, ang atong mga pagpasalamat tungod kay siya gayud ang Dios nga gamhanan. Ug nasayod ako nga daghang katingalahang buhat ang Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ug bisan pa man niini nga takna nasayod ako igsuon nga ang Dios padayon nga nagapamuhat diha sa imong nga kinabuhi. Magampo kita. Ginoo namong Dios nini nga takna takusog angayan ka nga among alagaran ug simbahon. Salamat sa bago na usab nga kinabuhi, bago nga kusog ug bago nga paglaom nga imong gihatag kanamo. Amahan niini nga takna, ikaw lang gayud Ginoo ang angayan niining among mga pagpasalamat tungod sa tanang imong gibuhat nga maayo sa among kinabuhi. Bisan pa man Lord sa among pagdaig diha kanimo, kuhaa ang mga babag sa among mga kasing-kasing aron gayud Ginoo ma-enjoy namo ang imong balaan nga presensya diha sa among pagdayig, sa among pagpasalamat kanimo. Takos ka nining takna, ikaw lang ang angayan nining tanan sa pangalan sa among Ginoong Jesus. Amen. Pagkahalangdod mo, Diyos na Amahan, imong gihatagan, buong anak na si Jesus. Tungkol sa mundo mo, at tunay kabawasan, kung pagkaluoy mo, Jesus, nabalik
kay ikaw gayong tinubdan sa tanan. Bisan ang among matag kinabuhi Ginoo, ikaw gayon ang naguna nining tanan alang kanamo Dios. Sa katagpawan mo, dili ko mabuhi kung wala ka, kay ikaw ang kiya ning kinabuhian. Wa ko'y mahimo kung way tabang ikan nimo, anaa kanimo sa tanan. Kay ikaw lamang o Diyos, tinubdan ning tanan sa sinugdan ug sa katapusan. Ang imong ngalan kay Diyos saling among kaugalingon diha kanimo Diyos. Ang kinabuhi ko, gikan kanimo nakapangita sa katagpawan. Yes, Jesus, dili ko mabuhi kung wala ka, kay ikaw ang kiya ning kinabuhi. Continue to declare, wa ko'y mahimo. Yes, Jesus, kung way tabang ikan nimo, anaa kanimo ang kahimuan sa tanan. Kay ikaw lamang o Diyos, tinubdan ning tanan sa sinugdan ug sa katapusan. Ang imong ngalan kay Diyos kay ikaw lamang o Diyos, tinubdan ning tanan sa yuta ug sa kalangitan. Ang imong yes, continue to declare to the Lord, kay ikaw lamang o Diyos. Kay ikaw lamang o Diyos, tinubdan ning tanan sa sinugdan ug sa katapusan. Ang imong ngalan kay Diyos mahimaya. Kay ikaw lamang o Diyos, tinubdan ning tanan
sa butang nga mo puno ang kinabuhi ko. Mingabot ka sa higayon nga wala ko damha, ug tanang kakulangon gipunan mo sa makausap pa. Sa kadugay kong nagpaabot ng ihita, sa butang nga mo puno ng kinabuhi ko. Mingabot ka sa higayon nga wala ko damha, ug tanang kakulangon gipunan mo. Walay sama sa imong kamaayo, takusugang ngayan nga alagaran ka. Ang ugma nimo nga imong gibabaton, kanako nga dili ang ayang pasayloon. Sa mga saan mo, O Diyos, nga akong naangkon, ikaw nagpabilin nga matinud-anon. Ay habag ko na sa'yo na ikaw ang tanan ko, sa dihang nailan ka ginuwas mo, ug karon nimo kong gitawag na anak na nimo, ug parte na sa dakong pamilya mo. Walay sama sa imong kamaayo, takusugang ngayan nga alagaran ka. Ang ugma nimo nga imong ibabaton, kanako nga dili ang ayang pasayloon. Sa mga saan mo, O Diyos, nga akong naangkon, ikaw nagpabilin nga matinud-anon. Dili ka bayran, dili hitungan, ang gibuhat mo sa cross, alang ka nako Ginoo. Dili ka bayran, dili hitungan, ang gibuhat mo sa cross, alang ka nako Ginoo. Dili ka bayran, dili hitungan, ang gibuhat mo sa cross, alang ka nako Ginoo. Dili ka bayran, dili hitungan, ang gibuhat mo sa cross, alang ka nako Ginoo.
salamat tungkol kay sa kanunay, O Dios. Wala gayud ka nakalimot sa tanan, O Dios, sa among kinabuhi. Bisan pa maniningatak na Ginoo, amo na usab kang pagadaykon, awitan, simbahon ug pasalamatan Ginoo. Takos ka nining tanan sa pangalan sa Ginoong Jesus. Amen and amen, mga igsoon. Before tamang lingkod, pwede ba nato himamaton o kumustahon ang atong mga kaigsuunan? Ug ingna siya, gipanalanginan ka sa Dios, igsuon. Yes, hallelujah. Mabalaka, kay kanunay kauban ka, walay angay nga kaanglukan, kay kanako ang bibigyan. Isang sumusuon sa mga problema, isang buhangin na sa pasunay, ihalin mo, may ganang kayang inuna ko kamhanan, kayang inuna ko balaan, kayang inuna ko agiya sa tanan, kayang inuna ko masaligan, kayang inuna ko malauman, kayang inuna ko nasayod sa tanan. Amen. Let's declare. Walay kabalaka ka nato mga igsoon tungod kay ang Dios kauban nato. Mabalaka, kay kanunay kauban ka, walay alay nga kahadlukan, kay kanako magtipingan. Isang sumusuon sa mga problema, isang buwagin kalay sa pasulay, iyakan ni mo, O Diyos, ay kalaukan ako. Kayang inuna ko kamhanan, kayang inuna ko balaan, kayang inauna ko nagiya sa tanan, kayang inuna ko masaligan, kayang inuna ko malauman, kayang inuna ko nasayod sa tanan. Pagkanindot sa awit nga gipahinumdum sa Dios sa matagos sa kanato mga kaigsuunan ug kagalaan ko ni Kristo. Maalaing maanindot nga kabuntagon nga iyang gipasinati aron makabalik usab kita diha sa iyang gingharian. Ug matod sa iyang pulong sa panultihon 3:9 kaingon diri, pasidunggi ang Ginoo sa imong bahandi ug sa unang bunga sa tanan nimong abot. Sa mga kaigsuunan ug kahigalaan nga naminaw usab karon via radio og naglantaw via Facebook Live, gipahinumduman ta sa Dios nga atong pasidunggan siya sa tanang mga bahandi. Bisan pa sa tanang natong naangkon diri sa kalibutan, importante kaayo ang ato ang pagpasidungog sa kaniya, labi na sa pagbalik usab sa iyang ministriya mga kaigsoon naghigalaan. Nasayod ta, gipahinumduman ta ang tanang butang, wala ing tag-iya kundi ang ato ang buhi nga Dios. Busa sa tanan natong maangkon, ato yung halaran or atong gahinan ang Dios aron mapahimutan usab siya sa atong mga abot, sa ato ang mga kamot. Magampo kita, langit no nugamahanan namong amahan. Salamat sa pagpahinumdum o Dios nga ikaw ang tag-iya sa tanan sa among kinabuhi. Bisag unsa man o Dios ang moagi nga mga pagsulay sa matag usa kanamo, gahatag gayud kag kasiraduhan kag siguraduhan sa matag usa kanamo nga ikaw ang Dios nga among masaligan, ikaw ang Dios nga among malauman. Bisan pa Lord sa mga bahandi Lord nga sobra sa among paghatag, sa among pagbalik kanimo kakabuntagon Father God. Ug sa kada adlaw sa among kinabuhi, we keep on declaring that in you we shall lack nothing. Kay kaya gayud ka mo tagbo sa tanan mong panginahanglan sa kada adlaw sa among kinabuhi. Ug patagay kami kanunay pinaagi sa pagpahinumdom sa iyang balaang espiritu nga sa tanang takna sa among kinabuhi wala mo gayud kami biyayo pasagdi man lang pusa gahalad kami karon nga kabuntagon pag ila nga ikaw ang source ani gahalad kami karon nga kabuntagon aron mahimaya usab ka mapasidunggan ka Father God ug padayon kami magdeklara Lord sa among paghalad karon nga takna dako kani kahimuan
ginatuan sa imong ministeriya o Dios. Busa Lord isip panudlanan sa imong atubangan kini nga mga blessings Father God, magdala usab kini kahimayaan sa imong atubangan Father God. Ani nga dapit sa matag usa ka kasing-kasing karon nga takna, wala kami laing ituboy, himayaong pasidunggan kundi ikaw lamang gayon sa pangalan sa mong Ginoong Jesus. Amen. Sulayon man ako, lutuson man ako, basta kauban ka, makabarog gayon ako. At na may mga listahan, huwagiman mga pagkatos, musalig lang ang saan mo, di matapos. Musalig lang saan mo, di matapos. Musalig lang saan mo, di matapos. God is not going to leave you in trouble. He said, He will not leave you in heartache. It says, He will rescue you and you will give Him great glory. When you ask God, calls that a healthy prayer. Freedom begins when you start praying bold prayers. We have a problem. No, nga palambuon ka. Without the greatest test, you won't have a great testimony. When we believe with expectancy, it gets God's attention. A lot of people these days struggles with depression, but the difference is you've come into God's season. Lord, there is breakthrough with relationship. I-restore ni Lord tanan. But you have to believe. Tapos na tong imong kalisod. Tapos na ang imong mga pagbakho. Tapos na ang imong pagkawadon. Today, receive that. Morning sa tanan. Ang pulong ang alaw ito nagaingon nga kayang Ginoo nako gamahanan masaligan tag-iya sa tanan. Agree matana mga igsoon. And karon I want to encourage everyone, especially sa mga young people. Do pong isip ka kanang naghuna-una nga batanon sila sa atong mga ginikanan. Bisan pa sa ato ang mga kaibigan, ang pulong sa Ginoo karon mag-encourage pero magdasig sa atoa nga unsaon nato pagpasidungog ang Ginoo sa eskwelahan, sa trabaho man or sa online or asam ka. And ang atong tema nga catalyst for Christ or living with integrity in a world full of compromise. Are you ready na? Ready na ba mo? Or lain yung girilihan ron pagkuman sa simba. And, ingnay mo tapad, ready na ba ka? Sa dili pa ta magsugod, wala man po'y kahatag sa kuwag listahan. So, wala tayo i-welcome. And,
Sumala sa niaging topic nga sa first Sunday nga giuluhan og katong call out to stand out pinagi ni Pastora Juji nga motindog ta diha sa Ginoo kauban ang kaisog. Last Sunday nag-share ang atong igsuon nga si Pastora Elgin ingon siya nga counter-cultural love, ang paghigugma sa atong isig katawo. Now balik ta kani nga topic giuluhan og truth in the marketplace. So, makita ninyo diha dugay na gikuanan ninyo ni Pastor Van nga unsa gyoy gwapo nga i-background ana kay ako gusto ko nga akong i-background magdala lang utanon kay marketplace god. So kanang baligya lang but naa siya kahulugan. Pero unsa man ning gitawag nga marketplace? Mao ni ang pagpahayag sa ebanghelyo sa publiko. Ang marketplace di ay mao himong simbolo sa kalibutan o mga lugar diin nagtapok ang katawhan. Ang kamatuoran mao ang pulong sa Ginoo. O kinahanglan atong ipadayag kini sa tibuok kinabuhi pagpakita sa Kristohanong mga prinsipyo sa kinabuhi. Diri nimo mailhan ang tawo kung Kristohanon ba siya, the way nga siya mo react, the way nga mo response sa kahimtang. Dili lang sa simbahan ipakita ang pagka-Kristohanon. Kundi apil sa trabaho, sa negosyo o uban pa. Amen ba? Pwede ba ta manindog isip pagtahod sa pulong sa Ginoo? Mao gyapon ang atong pamaagi. Kay nay uban sa ato adiri karong buntaga wa gyud ko basag Bible. So basa tantanan. Ako na tapos sunod mo ha. Okay? In Daniel 1:8 to 21 gingon di ang pagtuon ni Daniel ug sa iyang mga higala sa Babylon. Apan hugot nga nagdesisyon si Daniel nga unsa? Nga dili niya hugawan ang iyang kaugalingon pinaagi sa pagkaon o ilimnon sa hari kamo. Busa? Go? Okay, ako na po. Busa, mihangyo siya kang aspinash nga dili lang siya pakanon o paimnon sa gipahatag kaniya sa hari. Go. Next verse, palihog ko. Pagbuot. Apan mingon si Ashpenaz kaniya, nahadlok ako sa hari. Siya ang nagbuot kung unsay inyong kanon o imnon. O kung makita niya nga dili maayo, ang inyong panglawas kumpara sa uban nga mas batanon, basin nga og ipapatay niya ako. In 11. Sulay nga utan og tubig lang ang inyong ipakaon og ipainom kanamo sulod sa napulo ka adlaw. Kusga kung unsa ang buhaton. Okay, misugot ang tinugyanan og gisulayan sila sulod sa napulo ka adlaw. Human 15. Nawala na si Kwan. In 16, gihatagan sa Dios kining upat ka mga batan-on ug kaalam ug pagsabot labi na gayud sa nagkalain-lain nga mga balasahon ug mga pagtulunan. Ug dugang niini gihatagan pagayon niya si Daniel ug kaalam sa paghubad sa mga pananawon ug mga damgo. Pagkahuman 18. In 20 gingon dia ug sa mga pangutana nga nagkinahanglan og kaalam ug pagsabot, nakita sa hari nga mas maalamon sila ug napulo ka pilo kaysa mga magikiro ug espiritista sa tibuok niya nga gingharian. Magampo ta. Salamat amahan ning kabuntagon. Nakabasa mi si imong pulong, nagpahinumdum Ginoo ang libro sa Daniel Ginoo. Ang imong pulong Ginoo nga isip magdasig sa matag usa. Tabangi mi Ginoo, bisan ako nga imong ubos ng alagad, nangayo sa kupas sa kapasayloanan Ginoo. Nangayo sa imong gugma. Nangayo Ginoo sa imong grasya, pabor, panalangin
nangayo sa imong kadaugan. Niningtak na wala ko'y mahimo kung wala imong panabang. Dili ko magmalampuson kung wala ka nga magauban sa kong kinabuhi. Tabangi ko. Nagpaubos ko diha kanimo. Salamat Ginoo, lamdagi ang matagusa, pasabtang matagusa, liguna ang matagusa sa pangalan ni Jesus. Amen. Makapanglingkod ang tanan. Di na naman nabasa nga pila ka verse karong adlaw. Unsay buot ani pasabot nga gitawag og marketplace. Mingunta nga sa atong panahon karon, dili lang ni lugar nga mamaligya ang tawo. Mamaligya sa Roy Plaza, sa merkado, or asa man. Ang marketplace pwede po dato matawag nga sa atong eskwelahan. Ana, ang bata mailhan nimo o masinati sa maestra nga buutan, pag makita na to iyang panglihok, yun sa kana pag-akatar sa ginikanan, o inistoryahan nga inline sa pamatasan sa Ginoo. Mailhan man nimong bata kung kuan, gusto mo ning ginanan ni kay malikas man. Di ba? Pero naapoy bata, ma-appreciate na ko ng mga bata nga, mamadlong, babya na, anak si Papa God. Na yung mga ingana nga mga bata nga makita na ko nga, mayo ang pagpatungo nga, gitudluan yun sila unsa ang dili maayo. And uglain pa, pwede po nga marketplace nato sa atong mga nanay haibalo, ang atong social media. Halos nanan, mabata man o tiguang, kabalo na gid mo gamit og cellphone, tama ba? Ako ganing anak, 2 years old, mga nana, mga gani o, mangilog og cellphone. And pwede pod nga ang marketplace matawag sa atong mga barkada. Unsa ka sa imong barkada? Unsay tawag nimo sa imong barkada? Ikaw ang bright sa inyong barkada? Ha? Ikaw ang buutan? Or ikaw ang gitawag nga danghag sa inyong barkada? Di ba? Na mga ingana. And also pod, ang marketplace, pwede po na matawag nga sa trabaho. Pwede ka diya and negosyo. And lastly, gingon diya sa TikTok or on sa Facebook, usahay lisod na kaayo nga magpabilin nga matinud-anon sa Ginoo, especially sa mga batanon. Nganong batanon gyud ning gisgutan karon. Daghan na kayong pressure. Pressure ka sa barkada, muban ba ta og dili, makijaming ba ta og dili. Pressure sa work, pressure sa online kung unsay uso. Tapos mo po'y sundon. Pero karon atong tunan ang kinabuhi ni Daniel, usa ka batan-on nga layo sa iyang pamilya. Pero wala gyud siya mipakya sa pagbarug sa kamatuoran o sa pag-alagad sa Ginoo. And gingon dia sa verse nga naipangutana diya nga unsaon nato pagbarug para sa Ginoo kung ang kalibutan gusto ta ipalayo sa iya. Tinuod ni? Daghang pamaagi nga ang kalibutan mo bira gyud sa tua. Nay mga prayer online, prayer practice, ipanglaba or ilaag nato. And nay mga activity nga pwede sa church pero gitagaan nato gahin ang uban. And ang atong pagtuo, ang social media, usahay makalimuta nga kita gitawag sa Ginoo nga magbarog para niya. Pero unsaon mato pagbarog kung halos tanan sa palibot gusto ta nga ipalayo sa Ginoo. Mao na atong isgutan karon mga igsoon. Unsaon nato pagpadayon, paglig-on sa matag usa ug pagbarog nga matinud-anon bisan sa tunga sa kalibutan nga puno sa pagsulay. Puno ba sa pagsulay ang kalibutan? Amen ba? Natay pila ka punto nga atong pagaisgutan ay mong kabalaka kay dalion na to ni. And number 1, gingon diha sa unang puntos, basa daw tanan, go. Pag kinabuhi nga may integridad sa kalibutan nga puno sa pagkompromiso. And sumala diha sa pulong sa in 14, gingon diha nga misugot ang tinugyanan ug gisulayan sila sulod sa napulo ka adlaw. And masinati nimo yung next verse, bro. Busa mihangyo siya kang aspinas nga dili lang siya pakanon o paimnon. And unsa pa na diha? Sa gipahatag kaniya sa hari kay ngano man? Pagbuot sa Dios, basa daw tani tanan.
atong hinumduman nga pagbuot sa Dios nga maluoy og muhatag og pabor. Mo nitong hinumduman mga igsuon. Ang tanang maayong butang pabor nga moabot sa atong kinabuhi pagbuot na sa Ginoo. Amen ba? Kani sila naabot sila atong lugar nga walay mga amigo tungod kay gibihag man sila. Napildi man ang ilang syudad, gihimo sila nga mga piniriso. Ug kung ang tao makapahimuot sa Ginoo, paboran gyud na sa Ginoo. Amen ba? Liligyo ka kaingon nga adul man na siya sa luwag. Tama? Wala gyud mingon nga duol sa luwag kani biblical gyud ni. Nay mga tawo nga wala nailhan nilang Daniel pero unsay pagbuot sa Ginoo, maluoy og muhatag og pabor sa Pinas kang Daniel. Munang kung mangita ang tawo og trabaho, magampo sa gyudaan. Kay basig imong na-applyan isog. Ang naasayin ba isog? Ano ang kan ka dire? Mangun sa mo ka dire. Na, tapos napoy uban nga ang sa atong pagalakwan or atong panginahanglanon muduol ka ko ato niya no. Pero to the point nga magampo una ka sa Ginoo aron naay pabor, naay maluoy ang Ginoo sa tuwa. Amen ba? Or basig diretso ra attack diretso. Ay kabalo to siya, maayo to siya nga kuan, nga IT. Naguba kong laptop, maayo to siya na IT. Pero pag duol nimo, busy po kay siya. Pero kung pag nagampo ka sa Ginoo nga moduol ka ng tawhana, paboran ka sa Ginoo, wala siya gitrabaho, imo arag yung butang yung trabahoon. Tama ba? Ay makaana gyud kag salamat gyud sa Ginoo kay gitubag dayon, naayo ra biya tapos ako nang nagamit. Dili kay paabot pa man daw ko sunod semana. Nalisod na. Na mga ingana nga points sa kinabuhi. And nasabtan man nato ni. At hinumduman ha nga ang pabor ug panalangin pagbuot gina sa Ginoo sa tong kinabuhi. Di kita moingon nga amigo mugod sila. Na amigo lang gyud na sila pero ang pabor ug kwan kanang maayong mga butang nagikan gyud na sa Ginoo. Amen ba? Atong panahon na gilubong sila sa culture sa Babylon. Laing-laing Diyos, laing-laing kultura. And kung makita ninyo na, lantawan ninyo sa iyang passage, unong sa Jerusalem sa una, sa dihang nabihag sa Babylon. Tawa. Ingana ang naong sa una, kung maggubat ay sa una, bungkagod ginang pader. Nagpaila, tapos pakita na sa layo, mag-aaso na. Nagpaila, ginapildi na ginang lugaraha. Tapos, ingana gina ang ilang kahimtang sa una din. Makaingon ko ba nga ang mga bakul sa una ulay kwenta. Karami nang ngayon, wala dili na pang bihagon ba unsaon po na nila. And na-remember na ko sa una nga kutabatom ko sa una. Abot ko sa kadakong simbahan, janitor ko sa una. Magsimba katulo sa isa ka Domingo, kadlawon kanang alas 9 nga normal nga ni upang kagabi. Akong kamot na basa para sa CR, malimpyo, tapos keyboard na po ko. Tapos magkakuan na po, pag alas 9, manghinlo na po ko sa CR kay nanang pilaing kuan mo sulod, nanang pilaing service. Limpyo na po ko, pagkagabi, limpyo na po ko. And then, katawaan ko nila sa una dito, kay ang sinultian sa tuwa, basta mga Bisaya, perting gahiag yun. Pag-abot ni mo ko tabato, dili na mga kaigsi. Mga gitawang tag-ilog ko. Mayang kag nasuko pa rin mo na. Pindot ang gistingo, pero kakanta ba? Ang istorya na sa imo. And then, katawan ko nila sa una, tungod kay, ang ako ang inistoryan, gahi gyud. Nga ni gyud ning Bisaya dahil nakumpara na gyud ako. Nga ang mga Bisaya perting gahi ag tingog asa maabot dako nga abilag nangisog pero wala biya na. Pero ang mga Ilonggo perting puhag tingog kanang malumanay ba. Tuod man naningkamot jud ko pila ka tuig dito nga ma-adjust nako ilang sinultian. Makuha nako ang culture nila. Then praise God, tabang sa Ginoo nakakat-on ko. Pero ang nakalami lang tungod kay na-inline gyapon ko sa Ginoo kay janitor mo ko sa dako nga simbahan. And sumala po ingani po ang kahimtang nilang Daniel nga bisan pa og kanang naabot na sila sa laing lugar. Gila gyud gihapon nila nga ang ilang Ginoo gyud nila. Amen ba? Bisan layo sa ilang pamilya or kanang gitawag nato comfort zone, si Daniel nagpili nga magpabilin nga matinud-anon sa Ginoo. Nahimo ba ni nato sa una or sa estudyante pa ta okay ba tong kinabuhi? Sa dihang layo ta sa atong comfort zone. Sa atong kinabuhi bisan asa ta eskwelahan, trabaho or social media, music industry. Baka nabutang ka, may hinumduman po nako sa una nga
ang pagpanalangin sa Ginoo or ang paghatag preserve ba na nga term nga gipanalipdan ko sa Ginoo sa diyang sa Sigabi DPWH diha ko sa una pod. Keyboardista po ko diha sa una. Then matag nila og kanang event na yung mga ilimnon nga daghan kayo. Okay, mo may naandan yun nila, orag party. Then, mingon sila, pet, may tawag, or di, gitawag kog tunton man gyud akong angga dito. And then, tawag na, imo ani, pero mo anak ko nga, dili lang kuya, okay na ko aning coke, okay na ko aning, kaning naamon po tayo mapunit-punit ng mga fruits. Dito pa lang, pila kahigayon nga, nakaingon ko nga, napasidunggan ako ang Ginoo tungod kay, wala mo ko nag-ingon nga, bawal na ya, wala, kundi, gipakita na ko, nipili ko kung unsa ang makapahimuot sa Ginoo. Maingon ta nga, pwede gihapon tang magpili. Bisag asa mo karon, pwede mo magpili nga, bisag na ay pressure nga mo compromise, mo pili mo nga husto nga makapahimuot sa Ginoo. Amen ba? And, unsa man giingon nga integrity? Giingon nga integrity means doing what's right even if no one is watching. Tinuod ba? Nga, bisan pa sa tago nga nagbuhat gyapon ta nga makapahimuot sa Ginoo. Ingana daw ang integridad. And staying true to God's word. Pila man ka diri sa atoa nga naay mga pulong sa Ginoo nga gihuptan, kanang naay mga memory verse. Wala mo? Wala mo verse? Ikaw, Ate Flor, unsa imong verse? Ha? John 3:16? Akong verse sa una, bata pa ko, mga bagamay pagyugay ko. Naay verse na gihatag ako mama, nga hangtod karon dalan-dalan gyapon ako. Kaning gitawag og Second Thessalonians 3:10. Pwede niyo na ihatag sa inyong mga anak. Ingon niya nga sa Second Thessalonians 3:10, he who does not work does not eat. Sa Bisaya pa ayaw pa kanang taong tapulan. Na, pwede gini ihatag sa inyong mga anak. Ipasabot lang tarong. Ang kinahanglan mulihok ang bata, maningkamot ang bata, magpasugo ang bata, mutuo sa ginikanan ng bata. Amen ba? And, gingon dia, pleasing God, not people. Ang pagkamatinud-anon, mao ang pagbuhat sa husto. Bisan walay nakakita. Amen ba? Ang tinuod nga alagad sa Ginoo magpabilin nga matinud-anon, bisan asa siya ibutang. Amen? And, gingon dia nga, in the verse of 11, mag-ingon nato diha, busa, maingon si Daniel nga sa tinugyanan ni Ashpenas nga tig-atiman kanila, nga unsa, sulahi nga utan og tubig lang ang inyong ipakaon og ipainom kanamo sulod sa napulo ka adlaw. And gingon diha, unya ikumpara kami sa uban nga mga batan-on nga nagkakaon sa pagkaon sa hari, basi sa imo unyang makita nga resulta, ikaw na ang mo desisyon. Okay. Mahibalong mo desisyon kung unsa ang imong gustong buhaton kanamo. Misugot unsa in verse 14, misugot ang tinugyanan ug gisulayan sila sa napulo ka adlaw. And basa ta diri, human sa napulo ka adlaw nakita nga mas maayo ug himsog ang ilang panglawas kung ikumpara sa uban, sa mga batanon nga nangaon sa pagkaon sa hari. Now listen to this. 10 days lang ilang panglawas, okay na. Unsay gikaon nila? Ha? Kung utan imong kanon, kung gulay imong kanon, 10 days, 60 na ka. Ha? Di ba? Ingna imong tapat, 10 days, 60 na ka. Dahil klaro kayo, biblical ni siya nga prinsipyo, 10 days pa lang ha, oh. Lili lisod magpaniwang. Naaday sa yon nga pamaagi kani biblical pulong sa Ginoo. 10 days nga magkaon ka gulay, magamay na imong bilbil. Himsog ang ilahang panglawas. O ikumpara sa mga batanon nga nagngaon sa pagkaon sa hari. Tungod kay ato nga time ang pagkaon sa Babylon puro gyud karne. Ay katuo mo nga ang karne makapatambok na makapahimsog. Naba day himsog di ay gulay di ay. Nabasa gyud ako gahapon or naging adlaw nga amo to familiar mo atong tigulang nga 125 years na siya, nga buhi pa. Ang sikreto day niya, gulay ra gyud prutas iyang ginakaon. Buhi gyud siya. Ako na inline gyud ning wali nako nga ang pagkaon og gulay naa gyud resulta. Amen ba?
So 10 days lang ha. Challenge ma'am yan. 10 days. Kao gulay. And gingon dia busa, wala na sila tagai sa hatagi sa tinugyanan sa pagkaon ug ilimnon nga gipahatag sa hari kanila, utan na lang ang gipakaon kanila. Kaon na gyud tagutan. Amen ba? Mga ginikanan, kinahanglan ta nga di na magasto, magtanom ta. Ganahan po tag instant mo nang ora kita mo'y nadak-an. Tama? Karon nga man, amot og nasayop ko mga teachers atong gisaulog ang nutrition month. Tama ba? July, nutrition month. Ang tawa na ni mo tapad og ka nutrition ba na? Ha? So, kinahanglan ka mo ka og gulay ha? So, karon nga bulan gisaulog ang nutrition month. Oh, gulay. Bisan kamo nga lantaw sa online, lantawa na yung tapad diha basig wala na di na ka nutrition. And pagkahuman sa tulo ka tuig nga pagbansay kanila sumala sa giingon ni Haring Nebukadnezar, gidala sila ni Ashpenaz ngadto kaniya. Nakigsulti ang hari kanila og nakita sa hari nga sa tanang mga batan-on walay sama kag Daniel, Hananiah, Misael og Azaria, busa sila ang gipili nga mag-alagad kaniya. Kung naamoy mga ngalan sa inyong mga anak, kung magplano po mong mag-anak, or mangayog panalangin sa Ginoo, pwede ning mga ngalana inyong ipangalan. Tungod kay ang mga ngalan, nga kung mabasa na to ang Bible, naaday meaning na ilang mga ngalan. Ngano man, kamo, wala mo nakapangutana sa inyong ginikanan, nganong kana inyong ngalan. Nganong Charlie? Charlie, chocolate ba na? Tama? Pwede na? Hiling og sa chocolate ang iyang ginikanan, pero kaning mga batan-una, naanay meaning ilang ngalan. Ang mga ngalan ni Daniel, sa Old Testament, mga halangdon kay na sila. Tungod kay nga naman, sila upat ka batan-on nga sakop, nga mga pinili, nga binihag sa Juda, ngadto sa Babylonia, sa panahon ni Haring Nebukadnezar. Ang ilang mga ngalan daw, adunay spiritual nga kahulugan. Ug ang mga Babylonia usab nag-ili sa ilang mga ngalan aron mapasibo sa ilang kultura ug mga Dios. And number 1, si Daniel, unsa da iyang meaning sa iyang ngalan, gingon diha nga, Daniel, God is my judge. Diyos ang akong hukom. Pwede ninyo na ipangalan sa inyong anak. No? And second, nga katong tulo ka iyang mga batanon nga amigo, si Hananiah. Gingon diha nga, Yahweh is gracious. Ang Ginoo daw, mapinanggaon. Remember na ko sa una, na ako'y kauban sa Redeeming the Land team, Kisaya yung ngalan. Gikuha na yung ngalan sa Job 42. Katong tulo ka anak ni Job nga pinakagwapa sa tibok kalibutan. Di man kasabot, di man kadungong sir. Gingan na perfume. Ang meaning ni siyang Kisaya, perfume. Dahil mo nagitawag siya perfume. So, nikatawa ko kay, mo din ay kahulugan sa yung ngalan. Then, pwede po ni siya. Tungod kay ma-feel ninyo, mabati ninyo, masinati ninyo nga gipalangga mo sa Ginoo, gitagaan mo anak, pwede ninyo ni pangalan nga mahinumduman ninyo nga ang Ginoo mapinanggaon sa inyong kinabuhi. Amen ba? Misael, who is like God. Kisay sama sa Dios. And lastly si Azaria, guys. Yahweh has helped, ang Ginoo mitabang. Kini nga upat ka batan-on nailhan sa ilang pagkamatinumanon sa Ginoo bisan sa mga pagsulay sa Babylonia. Ang pinakasakit nga istorya maotong katong si Daniel nga gibutang sa asa sa gihulog sa daghan og mga ato nga time pwede siya nga musimba sa Babylonia nga Dios pero gipili niya ang pagsimba sa Ginoo. Mo ni ang tao di gyud ka matingala nga kung mubuhat kag maayo lagi na mo lantaw sa imo mangita og yun na og buling. Unang ayaw ninyo balusi. Kapoy na. And kinahanglan nga muduol mo sa Ginoo tungod kay ato nga time nga ilang gipasaginlan si Daniel gibutang-butangan. Pero ang Ginoo gipatakom ang mga baba sa leon. Diya nang daan mo tong moingon, di ba ang meaning niya nga Daniel, God is my judge tungod kay ato nga time maghukom niya ang Ginoo, ni pabor ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Amen ba? Si Hananiah o katong tulo or maingon ta nga si Shadrach, Meshach ug Abednego gisulod sa nagdilaab nga hudno or katong asa sila katong kalayo bitaw apan wala sunog tungod kay gitabangan sila sa Ginoo. Makita nato to katong sa first Sunday nga giwali ni Pastora Juji ninyo. Di ba? Stand out.
Nin katong tulo nga gimutang sa hudno, wala gyud naon sa ni baho sa aso, wala gyud, di gyud masimhot tungod kay gipanalipdan sila sa Ginoo. And in verse 20 gingon diha, og sa mga pangutana nga nagkinahanglan og kaalam ug pagsabot, nakita sa hari nga mas maalamon sila ug napulo kapilo na ang pagkaon ug utan makabarait. Amen ba? And makabright ang pagkaon sa utan o espiritista sa tibok kalibot sa tibok niya nga gingharian. Biblical gyud ang pulong sa Ginoo, kung mukaon kag utan, mabright gyud ka. Dili lang himsog ang imong panglawas, ayuhon pa imong pisikal, imong espiritual. Ingana ang benepisyo sa utan. Amen ba? Ora na kung nagkuan no, nag-introduce og utan, umaligyag utan. And number 2, gingon dia, pressure to conform. Unya, gisugo sa hari, si Aspinas, ang pangulo sa mga yunuko, nga pagpiling mga batan-ol, gikan sa binihag, nga mga Israelita nga sakop sa kaliwat sa harianong banay. Kulba pag yung pili, katubog yung isura ni no, pagdakop sa tanang Israelita, sa mga na inlay ka sa royal blood, kwaon din sila. And number 4, gingon dia, kinahanglan nga unsa, guwapo, maayo panglawas, edukado, ug daghag na hibaluan, hait ug salabutan, ug may katakos sa pag-alagad sa palasyo. Pa-remember na ko ni kinsa ilang tawan og ikunito. Tapos na wala pa. Oh man na kalantaw gyud. And wala kay ko kasabot. Pag abot na panahon ni Daniel nga katong gikuha ang iyang mango, dito na ko nasabtan sa last part nga ingon siya katong gusto takas nga bata, ningon siya nga ang tanang bata nga ni Ikyas, sa Bisaya lang ang tanang bata nga ni Ikyas diri nga mga mahuyang wala na ni balik. Kay gusto din sila manakas ato nga time. Nandiya, kuya, pero kailangan natin hawa yun sila kay dili na maayo dito. Gitudluan sila sa pag kanang mga dili mga maayo. And ningon siya nga, ningon tong iyang kuya-kuya nga siya, kabalo ba kang anong nagpabilin ka diri? Nga wala ka unsa, wala ka patya, wala ka wala tungod kay nakita nila nga bright ka. Dito na ko nasabtan nga gi-brainwash day sila. In last part gani ato naigahikog nga batanon. Giamong sa mga sundalo, among gid sa mga sundalo. Dito pa lang daan, ma-brainwash din naana gid ang brainwash sa una pa lang. Kani nga panahon kinahanglan gwapo, edukado, mga mga bright may gipangpili sa una. Then kinahanglan pud nga ilang tudluan sa ilang kultura kay basig mo rebuilde sa ilaha. And maingon dia ug tudluan sila sa verse 4 sa pagbasa ug pagsulat sa pinulungan sa mga taga Babylonia. Kung ako siguro ang nabihag sa una, kung ako lang verse 4 mo balik ta, kinahanglan, ngayon sa to? Kinahanglan nga guwapo. Ako nga asawa ray makatubagan Di ba? Kinahanglan nga guwapo kung ako'y nabihag ani sa una, warag mayong panglawas. Pwede daw nga, pwede si Sir Jong, edukado, ingani ang mabihag na sa una, hinahanglan dayo, dili kay ingani, di ka mabihag guard. Dito rin ka sa ubos, tiga-aswat na tong PC. O daghang nahibaluan, kaning daghang nahibaluan, sa akong nasabtan kung karong panahon ni mga maro. Lisod po no, hait og salabutan, ug may katakos sa pag-alagad sa palasyo. Kinahanglan, gyud kay ano man, kinahanglan nilang ni mga butanga, aron dili lisod sa pagtudlo nila. Basis magkasinturakas na diha. And gingon diha sa 5, ang hari nagsugo nga adlaw-adlaw hatagan sila sa harianong pagkaon ug bino. Amo din ning nadaot ning mga kuanday, mga batanon ato. Munang lami ang lawas nilang Daniel kay ngano man. Mabasa nimo diha harianong pagkaon, mga karne, pwede grapes kay harianon man na paggabi. O nya nakinamay bino. Kinahanglan po alcohol daw ang lawas, pastor. O kinahanglan din So, mulong tad og tulo ka tuig ininom nimo og bino no, nahunsa na. Kumura ko na ilang buhaton. Gitrain sila for almost 3 years ngay ngana. So pwede day 3 years ka nga magkaon og gulay. Amen ba? Ang ganaan mo tong fast food, itong mga basta mga hotdog, and then ang ilang pagtuon og sa pagkatapos niya ng panahon na kinahanglan mo atubang sila sa hari.
Daniel and his friends were taken to Babylon. Naabot sila Babylonia, layo sa ilang pamilya, laing lugar, laing kultura, laing mga Diyos, pero nagpabilin sila nga matinud-anon sa Ginoo. Amen ba? Under pressure sila atong nga time, pero pareha sa ato karon. And next. Uy, next slide. Katik na ko ninyo, no? Gusto rin mo dalion. Gusto mo dalion? Okay, masugod na to. So, ay wala ka, mahuman na kita ni ron. Modern Babylon. Kalantaw, nagiday mo. Easy ra mag-serve sa Ginoo. Sa simbahan, okay ra gyud kayo. Nakoy nabase na bata na paminaw nga pulong or si Pastor Amot kailan mo na si CF Pastor Bong. Ana siya nga nadon siya asawa nga abana nga dili mo simba pero ang asawa pirming simbahan. Ang pirming simba. One time ni simba gyud ang bana kay gidala man gyud niya. Na bless man ang bana. Nya pito man ka service sa isa ka Domingo. Siya gusto po kog isa. Na bless naman po, blessed kay good. Gusto po kog isa. Parang naabot og tulo. Hantod pagkaupad naglibog na nadagay ni gitripping-trippingan diri nga babae ni. Antod nasugo na iyang asawa kay gihurot gyud niya ang 7 service. Yan na siya nga. Anong ganahan maka nga pirmi og kuan? Simba. Niya na din siya pagkahuman niya nga. Ganahan mangguko kay entertainon mangguko nimo kaayo. Dili mo kasabaan kung naa ka diri sa simbahan. Mo tong ganahan na yang bana nga dito sila sa kay dili kadungog siguro yaw-yaw, dili ka kuan nga atimanon og ayo siya ba. Dito rin nasabtan nga easy ra gyud mag-serve sa simbahan. Pero sa eskwelahan kaya sa TikTok, sa pamilya, sa trabaho, sa inyong barkada, makaingon ba ka nga, yes Lord, I will stand for you, bisan ikaw ra isa. Amen ba? And, natay mga pressure, hapit na kumawan, imbulbla ka. Student pressure. Lisod magmarog nga Kristohanon ang mga estudyante kung ang uban mangupya, tinuod dili. Katawa rin ini mga estudyante. Ha? Lisod mabarog, tinuod dili. Mamalikas. Or kanang magbinuang. I remember sa una kanang si Pastor Jeffrey ninyo, classmate man gyud mi ana. Wala gyud ko kita nga nibalos na siya. Usahay butangag bag iyang bato. Tingala bugat siya gid lalaki, gibutangan na bag iyang bato. College siya mi ana ha. Wa gyud ko kakita nga nibalos na siya. Or madungog nimo nga word nga kwan kay ako may kanang parang stand out or gyud ko kanang di man kay kumakuan gyud sa una kay ura bang kanang sarili mo do. Ura isa kanang pero si Pastor Jeffrey niyo mo yung kauban kayo. Then wa ko kita nga nibalos na siya. And social media, pwede nga pressure ka sa daghang trend nga dili pleasing sa Ginoo. Pero kung imo siya gisunod, ipakita nimo ang identity for Christ, pakita na sa imong mga post nga Kristohanon ba na or dili ang isa ka tawo. Amen ba? Pero sa di po nimo makita kay nga man profile lock. Di ba? Di gyud mo na makita og dili mo friend. And barkada pressure. Kung imong friends mag-invite og inom or night out, ang uban manangid sa akong mama. Ang uban wa na nakapanangid pero tuan na didto. Moingon ba ka nga no or matinud-anon nga moalagad ka sa Ginoo maskin ikaw ra isa? Umuyon kang no, dili pwede or kanang sige kamo lang. And work pressure. Gisugo ka nga bakakan ang report or sa customer, but you choose to do what kanang right nga makapahibungot sa Ginoo. Nakita sa Ginoo ang imong desisyon. Natoy higayon nga muligya kog Bible sa baba. Ang isa ka Bible na may cover nga kanang pang pantalon baka nang nay zipper. Ang isa wala. Ana siya nga. Para man ko sa simbahan doy. Doy man tawag nas ko ah. And then bansili lang na kay para man sa simbahan ko. Ni ulbo ko gamay kay ko na, sir, muhalag na lang man ka sa Ginoo. Kato na lang makapahimuot yun sa yaha. Kanang sulid na lang yun. Ano siya? Niya na ni-agree yung barkada siya. Bitaw no. Kaya gihatag sa Ginoo. And then dito palang daan. Nakita na ko nga. Pwede di ipon nga nga pamagi nga. Malimbungan na to. Nga, bisag, gidunit man ni para sa simbahan. Para sa Pangginoo. Kinahanglan biday ta mo stand ta. Muna ko sahay, ura kong masakitan kay idunit man ako sa simbahan pero mangayo kong discount. Pobre inyong Ginoo kay mangayo mong discount. Tama? Kinahanglan nga kung mo serve sa Ginoo kung naihatag para sa Ginoo.
Mo bitaw tong panahon ni Abel ug ni Cain. Kay ang isa lami kay gihatag, ang isa sobra-sobra na lang. Unsa may gikahimutan sa Ginoo? Katong yung pool nga gihatag niya nga wala nay timi-timi. Amen ba? And in verse 2, in Romans 12:2, bunog na kay ni karumbulana, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahona. Ipabago hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbago sa inyo ang panghuna-una aron masayran ninyo nga ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Daghan kayong pressure karon gikan sa barkada, social media ug sa trabaho nga magdaog-daog nato ug ipugos nga mosunod lang ta sa uso or buhaton nato ang dili sakto. Pero ang pulong sa Ginoo magtudlo nato unsaong pagbarog, pag-renew sa atong una-una aron makita nga magpabilin na lain ug mosunod na sa Ginoo. And number 3, hapit na ko mo man. You are the light of the Ingnay mong tapad, light of the world ka. And gingon dia in 16 in verse 15 gingon dia busa 16. I think 16. Busa mao usab kini ang inyong buhaton. Pasigaha ninyo ang suga ngadto sa mga tawo aron makita nila ang inyong mga maayong binuhatan ug dayigon nila ang inyong amahan nga naa sa sa langit. Remember ninyo na si Pastor Jeffrey. That time, last month siguro. Naasay na siya sa Arjan. Nianam si Pastor, kinsay magpabautismo. Terus kaya kuha siya sa naman na rin ng patitulog. O man lang na so niana siya nga, nadungog yun naman ni siya. Bro, ako pakuan po bro, magpabautismo ko. Tuon man, dapat yun sa Duhinog. Kauban sa katong kasnunon. Itong isa yung kauban po ng magpabautismo. Ipanguntahan na siya ni Pastor. Siya nga, panguntahan na siya nga, anong magpabautismo mo ka? Niana siya nga, simple lang yan ito bang? Simple lang yan nga, itagos yun sa akong kasing-kasing isan sa muat na nan. Niana siya, tungkol kay nakita niya ang kinabuhi ni Pastor Jeffrey daw, mamisusod siya sa Ginoo. Amen ba? Pwede na ang tao nga, dili na kinahanglan walihan sa pulong sa Ginoo. Makita na ang kinaiya sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen ba? Masangyaw na ang imong kinabuhi ug mutuo na sila sa Ginoo nga naay Ginoo gyud. Naa sa luyo balay kog tindog guard. Kana siya ang miila nga kinahanglan daw nga nakita niya ang kinabuhi ni Pastor Jeffrey nga naa ang Ginoo. Salamat guard sa imuang pagsunod sa Ginoo. Kung nalipay mi, mas nalipay ang Ginoo sa imo. Kalingkod na. And God is your shelter. Amen ba? Number 4. Ala, gamay na kong time. In verse 12, gingon, 1-2, muni among verse sa mong motor, ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoo. Ikaw ang akong manlalaban ug tig panalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Amen ba? Kung ang Ginoo imong amahan dili ka angay mahadlok. Amen? Dili pasabot nga, kani klaro kayo? Listen to this, nga mga lagad sa Ginoo, dili pasabot nga walay problema, pero pasabot nga naay Dios nga mutabang. Amen ba? And number 5, hapit na kumuman mo kabalaka. Spiritual nutrition. Nutrition man ron. Apan mitubag si Jesus kaniya sa kasulatan nagaingon dili lang sa pagkaon mabuhi ang tao kundi sa matag pulong usab sa Dios munang matingala mo nga kung si Pastor Peter musaka diri kamo tanan manindog ug magbasa pod sa pulong sa Ginoo. Amen ba? If you make the Lord your master, your God, you serve God, then you don't have to worry about sa imong kinabuhi. Amen ba? Dili ka pasagdan sa Ginoo at imanon ka sa Ginoo. Amen? Word of God strengthens truth in you. And worship, gi-refresh ang imong spirit, munang natay panimbahon, natay worship sa Ginoo. Prayer connects you to your source. Ug ang atong source and our source is our Lord Jesus Christ. Amen ba? And this is our last verse, gingon dia 6:9 sa Galatian. Basa ta tanan. Go. Pusga.
Amen. Itudluan ta ni Paul nga dili ta magtinapulan sa pagbuhat og maayo. Kani usahay maigo ko ani usahay magtulo akong luha ani. Tungod kay ang tao pa gyud. Na weakness depende nga makabuhat kag maayo depende sa sitwasyon. Depende sa imong pag-react, sa imong pag-response. Pero ang pulong sa Ginoo nag-remind sa tuwa kung mubuhat ag maayo nagyud tay maani. Amen ba? Nagyoy bunga ana. Paabot lang. Amen? And nabay nasabtan ng matag usa karon. Salamat sa pulong sa Ginoo and giawag nako ang worship team nga mani sa tubangan. Magampo ta atong pasidunggan ang Ginoo. Ginoo, salamat. Nagpasalamat kami sa imong gugma ug pagkamaayo sa imong kinabuhi. Salamat sa imong gahom nga nagahatag og kaisog ug kadasig sa matag adlaw. Nagatuo kami nga ikaw ang Dios makagagahom. Ang Dios nga nagpakaon, nagaluwas, ug nagahatag sa tanan nga among gikinahanglan. Ginoo, tabangi kami nga among pagtuo mas dako pa kaysa among mga problema. Kasakitan, kawadon, ug bisan unsang pagsulay nga giamong giagian. Himua nga magpadayon kami sa pagsalig, sa pagtuman sa imong kabubuton, bisan pa sa kalisod. Magasalig kami nga ikaw nagahimong sa imposible ug nagatabang sa tanan. Nagasalig sa imua. Himua nga among relasyon kanimo magpabiling lig-on ug dili matangtang bisan sa unsa pa nga moabot sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong kahayag ug pagiya sa among paglakaw sa kinabuhi. Ang among pagtuo Ginoo magapadayon ug magadako hangtod sa imong pagbalik. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Makapangningdong ta atong ipadayon ang atong pagsimba pinaagi sa balaang panihapon. Makapangyarihan ang aking Diyos, mga likha niya ay napapaluhod. Ang karunungan sa Kanya nagmula. Siya ang wakas at ang pasimula. Mga bansa, mga hari, sa paghuhukom, ika'y maghari. Namamangha sa kagandahan mo. Wala nang mahigit sa'yo. Simbahon ng Ginoo. Si Jesus, nagpapako sa krus, nabuhay siya, Tinakwil ng iba, walay rusas, na inapakapaka. Hari ka man, nagpakumbaba sa iyong likha. To all viewers nga nagalanta with us online, na may elements, bread or a biscuit or juice, make this a symbolic elements symbolizing the body of Christ. Tungod kay nagatuta nga pinagi siyang dugo, nakabatunta o kadaugan o pagpasaylo. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug mingon, mao kini ang akong lawas alang kaninyo. Buhata kini sa paghandom kanako, magampo ta. Nagpasalamat kami sa biskwit nga nagrepresentar sa imong lawas amahan. Alang sa among kaluwasan sa pagdawat namo niini, hinaot nga magpadayon ang among pagpasalamat ug maligon ang among relasyon kanimo. Tabangi kami nga magkinabuhi sumala sa imong gugma, sakripisyo alang kanamo. Kini among mga pagampo sa pangalan ni Jesus. Amen.
Man sa panihapon gikuha ni ang kupa atong itaas ang kupa. Mao kini ang kupa sa bag-o nga kasabutan sa akong dugo. Matag inom ninyo niini buhata sa paghandom kanako magampo ta. Nagpasalamat kami sa kupa nga nagpresentar sa imong dugo nga gibuo alang sa pagpasaylo sa among mga sala Ginoo. Sa pag-inom namo niini hinaot nga maghinumdom kini kanamo sa imong sakripisyo ug kami mopadayon sa among pagpasalamat sa pagtuo diha kanimo. Tabangi kami nga magkinabuhi nga angay sa imong grasya ug gugma. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaysa matag kaon ninyo niining pan ug matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa iyang pagbalik. Si Jesus, nagpapako sa krus, nabuhay siya, tinakwil ng iba, Marerusas na inapakapaka, hari ka man, pakumbaba sa iyong likha. Magampo ta. Salamat kinuning kabuntagon. Salamat sa imong paguban sa imong alagad, paghatag og dakong kadaugan. Salamat sa imong pulong naglig-on sa mua. Nga bisan unsang sitwasyon mubarog mi nga makapahimuot sa imua. Salamat Ginoo nga imong pulong nagtudlo. Nga bisan pa sa mga gulay pagkaon Ginoo naghatag og kaayuhan sa imong panglawas, naghatag og kaalam kahibalo. Salamat Ginoo sa imong kamaayo. Bisan sa matag usa nga niya karon nagapaminaw sa imong pulong, nakadungog. Salamat nga ilang matanom, matisok, makinabuhi ang imong pulong Ginoo. Nining adlaw ubani kami sa among pag-uli nga mabalo na mo ang imong kalipay, pagpasaylo, gugma, kadasig. Salamat sa proteksyon ni imong ihatag sa matag usa. Manalangini ang matag usa bisan ang naadri nagapanglihok sa simbahan. Takos kang daigong pasalamatan sa pangalan ni Hesus atong isa atong mga kamot. Lang sa balaang katapusan. Panalanginan og bantayan kamo sa Ginoo. Magmaluluyon og manggihatagon siya kaninyo. Kahimutan kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Ug ang panalangin sa Dios nga makagagahom magauban kaninyo sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Salamat sa inyong paguban. Makita-kita ta sunod semana. You are blessed. Kay ang Ginoo nako